Di kahinaman sa mga madahuyanon ang balita nga sa syudad. Gipalit ang winning ticket sa Ultra Lotto 658 draw sa miagi gabi. Kung sila ang muraog sa jackpot, unsaon ka kini paggasto sa mga tao? Sayra nato sa report ni Nico Sereno. Taas ang linya ni usa ka Lotto outlet sud sa usa ka mall sa Mandaue City. Naanda na gyud kuno nga busy kining maong stall. Kay daghang mga customers sa tindahan, muhapit na lang sab aron mupatad og ticket. Ang uban daw mas naengganyo pa aron makabot ang ilang gipangandoy nga swerte. Sa miaging gabi ilang sa Ultra Lotto 658 draw, ang ticket napalit sa Mandaue City. 87 million pesos ang jackpot prize. Kini ang daw nagsilbing sumsuman sa istorya sa mga tao, sama na lang ni mga taxi drivers nga nagstandby, ang kabahin sa bag-ong multi-millionaire sa Lotto. Bisan kuno kun dili sila ang midaog, nalipay sila nga taga Mandaue kini. Kadto mo kas balita nga Mandaue ang midaog? Nakakuan ko, pero oo kabawasan na pits Mandaue. Ito na ni matutuhan na. Swerte. Swerte ka ito niya. Pero wata kay balo, pila katuig ko ito ng mga ticket niya ang gipang palit po. Uban nga 10 years na nangipalit ticket. So tagaan ko siya sa katugay siya pagpalit, tagaan ko siya o swerte siya gino nga makadaog siya. Ug kun sa ilaha gyud kuno maabot ang swerte, unsa may plano sa uban. Palit ko kagulingon kong taxi. Oo. Magnegosyo gyapon ka or mag-drive gyapon ka? Adin na. Di na. Negosyo na. Na may swerte di ko sahos, na po swerte nga swerte gyud. Asa man mo igasto ang kwarta magdaog ka? Ay, daghan tabangonon oy. Kung batos kwarta ay negosyo. Negosyo. Di na ka mag-drive. Adin na mo drive, kapoy drive. Padrive lang niya ko, sir. Ang singan? Padrive lang niya ko. Oo, drive mo. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.